Drama presents What's the Style? Pagdumog Style. Timan ilang kini. Ngaylig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaw ako. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dahil ako gusto magkita lang kaya pag-ibungan nino. Lisod ng papalik ko ng baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Arman Drama. What's the Style? Ako si Jerry. Ginaingon, kung mahal yun sa bana ang iyang asawa, bisag maglilog ba o matapos ang kalibutan, dili ginya ilisan ang iyang asawa nga buutan. Mao kay hitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimo nga mahikalimtan. May babae kang nagustuhan do, Jere. Tay Pikong. Ug kung iyan akong sugtol, siya na akong pakaslan. Mayo. Indot ang storyahan na kay gusto na ba yung kumakitang apo? Ampo lang. Nasugtong kining babae ro nga akong nagustuhan. Yun ang sinasamo yun ang babae nga nagustuhan mo, ha? Taga-diin mo na. Taga-atong city, ora, ha? Taga din Oo, siya. taga-laing baryo na siya. Nakaila ba ko do? Taga din na siya tayo niya. Tayo lagi kaniya. Kinsa ba na siya, anak? Kinsa? Si Vilma, nga anak ni nang Sima. Oo, sa. Uy, ayaw na bayhan na, anak. Kay kaliwat ang masakiton. Diabetiso tao na, o timihon pag yun. Tay Pikong. Mao ba, Balboy? Balboy. Bay rani? Bay. Bay, uy. May TB o diabetes ng kaliwat nila ni Vilma. Naglubog naman gaya na rong tatay ni Vilma. Pagawas na sa doktor. Dugay man nila gida dito sa ospital. Guba na kayo ang kidney. Ang kidney man ang gigos sugar. Bida. Uy. Lagi? Dako bagi ko gusto ng Vilma da. Na, kung dako ka gusto, ayaw na lang yun. Kay mabiyudo ra gyapon ka. Mamatay mga tao nga dunay mga ingon anak sa kita nga mga kaliwat. Mo ba? Ang mga apuan na tong Vilma, mahutoy na matyan, diabetes. Saba ka na ba yun? Makamatay gina ng diabetes, no? Uy. Ilabi na gyud nga karang masamad ka, delikado ka na. Ilabi na gyud ka nang mangaot ka. Ayaw gikaw ta kay ano kung diabetes ang gani ka, dali ra ka na masamad ang imong kuan, panit. Kaut ka? Kaut ka. Yung ko sa ikaw kung katol ging itlog nimo ay gikaw na gyud. Kay na delikado na masamad na. May ang samad bay, mag-umido man na diya sila mo ba? Mo to nahitabo sa lolo ni Vilma. Ito ka naman. We. Ito ka na? Ako na. Ako bitikaw sa kuan itlog tatay sa una. Bida. Mo ba bay? Tinuod gid na no nga kuyo ng diabetes no kung masamad ka. Uy. Kay kun asa ka masamad, putlon man. Putlon. Putlon na. Lagi.
Mao na namatyan sa lulo ni Vilma. Kay primero ana ha, Oo. minaw. Iyang tiil may nasamad. Aw giputol sa doktor. Uy, lagi. Nya. Pagsunod, ang kamot naman siya nasamad. Uy, ang giputol niya bus doktor. Uy, nya. Ang katulo mo, pinakadelikado ang katapusan. Oh, ay katulo nga nasamad, mao nagiyang namatyan. Nga naman ba? Kay pag ikatulo nga nasamad, ang iya namang liog. Mao to nga, patay siya. Kuyawa rin ang diabetes. Mula? Kung ba ito na? Huwag mo na yung problema ni Vilma, siyang tatay. Kay, doon na may samad sa tiyan. Hala, kuyawa sa? Kuyawa yun. Ngayon sa man. Kadayon pa kong pamisita ang Vilma. Ako. Dayon pa ka, oh. Ambot lang kaan niyo eh. Basta kay ako, dako kay kung gustong Vilma. Ay, dako eh. Hal-hal ka lang. Oh, naragin na nimo, ha? Naragin na nimo ang paghukom, ang desisyon. Basta kay ako, lagot kay ko ano ba? Kuan bayana, Vilma? Kalagot bayana? Lagot ang Vilma ba? Kaya nga naglagot pa kaniya? Kaya akong ibastid. Huwag ko niya sugta. Karaan. Usado, mo padayon kayon sa imong tinguha nga manguyab jud ka ni Vilma. Tay? Gusto yun ay kang maghikong tawanan ka. Sigurado mo yung kung matagdal ka ng sakit ni Vilma sa iyang mga kaliwat ba? O ikaw kay bana naman unya kaniya o matagdal ka sad. Mao nga nakaingon ko nga gusto na yung kang maghikong jiriha ka. Tungod si kang gugman ng Vilma, tay. Ibaliwa na ko tanan. O kung maminyo niya mi, ipalayo na ko sa sila. Aron dili matakdan sa diabetes. Oy, Jerry. Ay pag-imo tong viral tong pizza ni Ara. Yamat, ra? Kadara bang mga kaliwat ni diabetes, do? Mga hinamis ka na, ha? Di na ko sa pakalang tamis, tay. Usa? Di ako Usa may mo ipakaw niya? Asin. Bumote. Tuduol lang ko sa bahay ng Vilma. Bahala na niyo ay. Balag kaliwat na sa diabetes. Unsaon, naigugba mo kong Vilma. Tay! Tay, ano siya? Tay! Patay na. Hala! Patay! Patay na ang tatay Vilma! Patay na! Inay mamisita ka ni Bilar hinoon kas namatay niyang tatay. Namatay ang tatay Vilma. Tungod sakit diabetes, tay. Onja, unsa man wag yapon ka mabugnaw Vilma, do? Wa, tay. Bisan pa mas tanan. Nagpabilin ang akong gugmang Vilma. Yaman. Isugod ko. Kursunada gid ka matakda sa iyong sakit, ha? Hala, sige. Sige, do. Kumbate, do. Ikaw rabi tayo mamatay. Pero sa di pa ka mamatay, Jerry. Daman. Bayri sa kitara. Dili man ako, sige. Bahala kang tungtuha ka, oy.
Wa mo gyud makaatiman ni nanay og kaon dito sa amo good. Kay ako mga manghud nga laki, latagaw kaayo. Sige lang lakwat siya sa kauban sa mga barkada. Pero may lang intang mapasaran sa kaon sa nanay. Ni grabe din yung sakit ron. Ni grabe yun. Saan nga di man mainom og tambal. Kay lagi dagko kuno, buot kuno siyang tutunlan. Unya upat ka buok kapsula ng iyang dunganon niya og inom. Agwanta ko nung tayo niyag inom. Karoon maayo siya. Ay kahit nagkikig-o. Nga na mong pagyuto siya nga ang tambal kuno nga gresita sa doktor, makamatay kuno. Tasa ng istorya ha. Naabagay doktor nga, mupatay pasinti. Kana kay mauna yung reseta, mauna yung makaayo niya. Ay di lagi siya inom og tambal. Dong, ato lang dadun din ni si nanay sa ato ha. At imano na nato siya og kaon good, hangtod nga mamatay. Oo, mamatay man gid na kay di maminog tambal. Uy. Nala. Dada siya din eh. Pero lain na yung plato ha. Kutsara ag baso. Aron dili ta matakdan. May diabetes ka? 300 ka piniimong sugar? Ya. Ang si pong doktor, may TB ka? Dong, May gidangat. natakdan ko din anay. Ang matot pa sa doktor, mag-insulin ako no ko umuti ko og tambal. Baliw unong kabuan. Unsa? Resulta na, ha? Iya, kailan tawahan. Giingat sa bitaw ka ngayon, ang Vilma kay kaliwat ang diabeteso, misupa kang yun ako. Maayo, yan mo tapalong, ha? Ay, nanay! Oh, malampalong mo ka diya! Kita, oy! Sakita, oy. Mahirap tapalungon ka. Aron nga, lagsi ka pa. Kay kung matakda nagkasakit na niya si imong asawa, maluoy ni kung tapalong ni mong masakit to na ka. May na... Tapalong mo. Tapalong mo.